Siya mao ang dalan, ang kamatuoran ng kinabuhi. Why bisan kinsa makadto sa amahan, gawas kung pinaagi niya. O walay makaabot sa amahan, gawas kung pinaagi niya. Okay, atong tanahon, ingon nga siya mao ang dalan. Kay ang dalan nga giskutan dili karsada. Ang dalan mo usa ka paagi sa imong kinabuhi sa pagsunod. So kung magsunod ka, wa kay makita nga dalan. Apan dunay kay makita nga tunog nga mao'y imong sundon. Okay. Sa Juan 13, versikulo 15. Kay usa ka palig-ingnan ang akong gihatag kaninyo aron nga kamo usab kinahanglan magabuhat sama sa akong gibuhat kaninyo. Okay. Miani siya naghatag og panag-ignan aron nga kita magsunod. So ang iyang mga gihimong example mao atong sundon kay mauni ang dalan. Sa 1 Pedro 2:21. 1 Pedro 2:21. Isa maong paggawi, di pa nagtawag kamo, ningon nga alang kainyo niadtos man usab si Kristo nga nagpiling kainyo usa ka tingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Okay. Aron nga kamo magsunod sa iyang mga tunog. Di kita kakitag dalan. Pero dunay tunog ang panag-ignan nga gihimo sa Ginoo mo atong sundon. Unang gitawag og Christian. Ang buti pa sabot, Christ-like. So dunay buhat ang Ginoong kinahanglan mong sundon. Dili hinuon tanan. Kay dili naman ta magpalansang. Pero doon na siya yung mga example nga gipakita sa kinabuhi. Nga mauni ang atong sundon, kay mauni ang dalan. Ang gitawag niya, magsunod kita sa iyang tunog. Ang Ginoong Hesus, mao ang dalan, ug siya ang kamatuoran. Juan 1:17. Kaya ang kasubuan gihatag pinaagi kang Moises, ang grasya ug ang kamatuoran niabot pinaagi kang Moises. Okay, ang grasya niabot pinaagi kang Kristo. Ang grasya ug ang kamatuoran. Kusa siya ang kamatuoran. Unsay gibuhat niya? Ang kamatuoran. Juan 18:37. O si Pilato mingon kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa diingon mo ako hari ug alam niini ako nagpakatawo ug alam niini ani ako sa kalibutan aron magapagmatuod ako sa kamatuoran. Okay. Matud pa ni Pilato, hari ka ba di ay? Yung siya, ako hari. Ug mo ni hinungdan nga ako nagpakatao. Matud pa niya, ang akong pagkahari, dili iya nining kalibutan na. Ako nagpakatao, aron magpanghimatuod sa kamatuoran. So atong sundon, ang gisulti ni Jesus, aron mahimbaw ta ang kamatuoran. Kaya ang iyang sulti, magpamatuod siya. Kung sana, katong pag-iwan niya, ako ug ang amahan, usara. Kinahanglan natong tuhan, kay siya man ang kamatuoran. Ang iyang pag-ani, aron pagpamatuod sa kamatuoran. Mo na usa sa iyang misyon. Ari kita sa sunod. Si Jesus ang kinabuhi. Juan 11:25. Si Jesus mingon kaniya ako mao ang pagkabanhaw ang kinabuhi ang musali ka na ko bisan siya mamatay mabuhi. Ang Ginoong Jesus mao ang pagkabanhaw ug siya mao ang kinabuhi. Namatod pa niya bisan siya mamatay, siya mabanhaw. Nga naman kay siya man ang kinabuhi. Mao ni ang iyang gipamatuod nga kamatuoran. Walay lain. So, dili na kita mo tan-aw pa kung unsa ang mga pagtulunan sa uban, dinhi kita mo tutok sa pulong sa Dios. Mao na ang Ginoo nga nagingon, pabilin kamo sa akong pulong. Okay. Ari kita sa ikanapulo. Number 10, atong ilhon si Jesus nga higala. Atong ilhon siya nga higala. Pareha sa anak ug amahan. Kinahanglan nga ang inyong relasyon nga father and son, kinahanglan nga usa-usa sa inyo friendly. Dili kay kontra, dili kay mag-away, mama, anak mag-away. Ang inyong relasyon, mama ug anak. So dapat friendly ang usag-usa sa inyo. Dili lang kay ilhon mo siya nga imong mama o imong papa. Ilhon mo siya nga imong higala. May mga tao ra ba usay nga ipalabi pa nila ang ilang mga amigo kaysa ilang mga ginikanan. Friendly sila sa uban, pero sa ilang mga ginikanan, dili friendly. Kinahanglan nga, mas friendly ka sa imong mga igsuon, sa imong ginikanan, kung friendly ka sa laing tao.
Usahay may panahon nga mointa nga maayo pa ang lain tao. Nganuman tungod kay friendly man sila. Friendly sila. Kunya ang imong mga parente dili friendly. Dunay mga rason. Usa kinahanglan diha sa relasyon dunay pagka mahigalaon. Mahigalaon. Muna nga ang Ginoong Hesus sa iyang pag-ani, wala lang siya mag-isip, ingon nga siya ang Ginoo. Kundi nag-isip siya sa mga tao nga iyang higala. Muna nga ingon nga siya nagpakatao. Siya ang Dios nga nagpakatao. Ingon nga siya tao, isipon nato siya nga higala. Sa diha kang itamituo sa iyang pulong. Sa diha kita nga midawat atong giisip nga siya atong higala. Atong siyang higala. Iluhon nato siya nga atong higala. Ari kita sa Juan 15, 13 sa 14.